Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ug welcome nining ato ang hamubo nga pamalandong sa pulong nining adlaw nga Domingo. Abril 24, 2022. Karon mga igsoon mao ang ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw. Ug kini usab gitawag nga Divine Mercy Sunday. Piyesta sa Dios nung kaluoy. So happy piyesta kanatong tanan mga igsoon. O labi na sa itong mga igsoon nga niadto gyud sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City alang sa paghatag og dakong pagsaulog nining maong kapistahan. Ang atong mga pagbasa karong Dominguha, ang unang pagbasa, gikutlo gikan sa buhat sa mga apostoles, chapter 5 verses 12 to 16. Naghisgot kini kang Pedro nga nag-ayo sa mga masakiton sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug daghan mga matuuhon nga midugang sa ilahang community, Christian community. Ug ang atong salmo gikan sa Salmo 118, bersikulo 2 ngadto sa 4, 13 ngadto sa 15, 22 ngadto sa 24. Unya ang ato ang ikaduhang pagbasa gikutlo gikan sa sulat sa Pinadayag, Revelation chapter 1 verses 9 to 11, 12 to 13, 17 to 19. Diin si San Juan Evangelista nagpadala og mga pulong, nagsulat og mga pulong pag-comfort sa mga nag-antos nga mga Kristiyanos nga gilutos ni Hari Nero around 70, year 70. Ug ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Juan chapter 20 verses 19 to 31. Dinanghisgot kini diin ang Ginoo nga nabanhaw nagpakita sa mga tinun-an samtang sila nagtago sa lawak, gitrangkahan ang lawak kay nahadlok sila sa mga Hudiyo. Apan ang Ginoong Jesucristo nagpakita kanila nibalik dili sa pagpanimalos kundi aron sa hatag sa pasaylo ug pagsugo kanila, pagpadala kanila sa pagpasaylo sa tanang mga tao. So, ang image sa mga igsoon sa mga tinun-an nga nagtago sa lawak nga nanrangka, mao kining image sa mga igsoon sa kinabuhi sa tao nga naa sa pagpakasala. Kitang mga makasasala, mutago ta sa kangit-ngit sa atong mga addictions o frustrations. Sama sa mga apostoles, nagpuyo ta sa kahadlok o pagduha-duha. Ang paghunahuna nga atong gibitri ang Ginoo, naghatag kanatog kahasol. Apan, nining makasalanan nga kahimtang, moabot ang Ginoo sa atong kinabuhi to rescue us. Diha sa mga sirado nato nga mga kasing-kasing, ang Dios muulagbas niini ug maghatag kanato sa iyang pulong sa kaluoy, ang kalinaw maanaa kaninyo. Kabubuton sa Ginoong Jesucristo nga ang mga tinun-an makahikap sa mga samad sa iyang mga kamot o makatapion sa samad sa iyang kilid. The disciples need assurance nga ang atong Ginoong Jesucristo buhi ug nibalik sa dili sa pagpanimalos kundi aron sa pagpasaylo kanila ug sa pagpadala kanila sa pagpasaylo sa uban. Busa gihuypan sila sa Ginoong Jesucristo ug giingnan, dawata ang Espiritu Santo. Kansang mga sala inyong pasayloon kini. O kinsang mga sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. So, Jesus' mercy is communicated to the disciples who in turn got sent to communicate it to the world. Ang Dios nung kaluoy gipa sinati sa mga apostoles, sa mga tinun-an, o ang mga tinun-an gisugo sa atong Ginoong Jesucristo sa paghatag og kaluoy ngadto sa mga tao sa kalibutan. So kini nga sugo usa sa mga basihan, one of the biblical basis nganong naa kitay sakramento sa pagkumpisal, sakramento sa paghinulsol diha sa atong simbahang Katoliko. So mga igsoon, ang pagkumpisal mao ang konkreto nga agianan
sa Dios nung kaluoy. Diha sa sakramento sa pagkumpisal modagayday ang dili matugkad nga Dios nung kaluoy. Diha sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan kanatong mga makasasala. Ug human kita makapangumpisal, mawala man ang mga kahadlok ug pagduduha sa atong kinabuhi. Ug mubanos ang kalipay, mubanos ang kalig-on sa atong pagtuo. Busa ang pag-celebrate nato sa Divine Mercy Sunday, mao man ang pagpangumpisal nato ngadto sa Dios. Gani, kagahapon hangtod karon, daghan sa itong mga igsoon nagponsisok sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City. Naglinya alang sa pagpangumpisal. Apan mga igsoon, kining gipasaylo ta is the first part, unang bahin. Kay ang ikaduhang bahin, mao man nga kita na pod ang magpasaylo. Kinahanglan magmaluluyon kita, kay gikaluy-an na kita sa nabanhawng Ginoo. Busa ang simbahan nagtawag nato sa paghimo, sa pagkahimong maluluyon sa nagkadadaiyang paagi, sa nakalanlaing paagi. Mamahimong buhaton nato kining gitawag nga corporal works of mercy. Pagpakaon sa mga gigutom, pagpainom sa mga giuhaw, pagbisti sa mga walay sanina, paghatag og pinuy-anan sa mga walay pinuy-anan, comfort the imprisoned, bisitahon ang mga piniriso, bisitahon ang mga masakiton, ug ilubong ang mga minatay. Ug ato ning pagabuhaton tungod ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ato madumduman nga diha sa chapter 25 sa Gospel sumala ni San Mateo, nag-ingon man ang mga tao sa panahon sa Last Judgment, Ginoo, kanus-a man kanamo nakit-an nga gigutom o gipakaon kanamo? Giuhaw ang amo kang gipainom, dumuduo ug amo kang gi-welcome, masakiton ug amo kang gibisitahan, napriso ug amo kang giduaw, ug uban pa. Mitubag ang Ginoo, kung unsay mong gihimo sa pinakaubos nimo nga igsuon, gihimo nimo kini dinhi kanako. Dinhi kanako. Busa mga igsuon sa atong first reading nakita nato nga si San Pedro naghimo nining mga buhat sa kaluoy. Iyang gibisitahan o giayo ang mga masakiton ug iyang gi-exercise ang mga gihasol sa daotang espiritu. Ang mga santos, mga magulang nato mga Kristiyanos naghimo niini. Dili maihap ang mga tawo nga naghimog mga lakang alang sa pag-atiman sa basic needs sa katawhan sa ilang panahon. Sa samang pagkaagi, we have to do it today. Kita nga mga Kristiyanos sa atong panahon. Kagabi samtang nanihapon may nagpaambit ko sa akong kuraparoko, kang Padre Alan. Padre, murag dili paigo nga atong pakanon kana si Tatay Juan nga gaanhi dinhi sa parokya. Kung ato yung tinud-on ang pag-atiman niya, ato siyang tagaan sa maayong matulugan. Like we could have a foundation for people like him. Kay gani, usara man siya sa mga tigulang na nga makililimos dinhi sa ato ang parokya. Mitubag si Padre Alan, tinuod ka na apan usaki kadako nga trabaho ug adjustments alang kanato. Kay ang tao nga sama niya dili man mahimuyo, ganahan man magsigi og lakaw-lakaw. Ana. So gipakita ni Padre Alan nga while it is noble to do it, nga tagan sila sa maayong pamuyo, apan kinahanglan mangandam ta sa kung unsay mga kalisod nga atong pagadangatan. Sa akong kabahin mga igsuon, ang kahimtang ni Tatay Juan nakadisturbo kanako matagabi. Nakita nako nga dili gayud angay nga ako nagpahulay sa air condition nga pinuy-anan dinhi sa convent, samtang si tatay nagtulog lang sa bangko dito atbang sa eskwelahan. Ug isip usa ka batanon nga pare, nasabtan ako nga I have to learn more and pray more about it. I have to ascertain kung mao begini kabubuton sa Ginoo
alang kanako ang maghimog facility para sa mga elderly beggars. Apan usa ka butang nga klaro sa ako sa pagkakaron nga isip Kristiyanos, something is not right with me kung dili ko magpakabana kanila. And I have to say it that something is wrong with us kung dili ta madisturbo sa mga lisod ug apiki nato nga mga silingan. Sa samang pagkagi mga igsoon, kita usab gitawag sa paghimo sa spiritual works of mercy. Pagbadlong sa mga makasasala, pag-instruct sa mga wala masayod, pag-counsel sa mga nagduha-duha, paghupay sa mga masulubon, taas lawom nga pasensya sa mga kanunayng masayop, pagpasaylo sa mga nakasala, o pag-ampo alang sa mga buhi o sa mga minatay. Nakita nato mga igsoon nga sa second reading, si San Juan Evangelista, nag-comfort siya sa mga nag-antos nga mga Kristiyanos nga gilutos ni Hari Nero. Nagpadala siya mga sulat, ginamit ang mga pulong sa Ginoong Hesukristo nga nabanhaw samtang nagkita sila. Nagsulat si San Juan Evangelista gamit ang mga simbolo. Nagsulat siya, ayaw kamog kahadlok, do not be afraid. I am the first and the last, ang Alpha ug Omega, ang buhi nga Dios. Namatay ako, apan karon tan-awa, dili na ako mamatay. Ilalom sa akong mga kamot, ana ang Yahweh sa kamatayon ug sa Hades. So pinaagi nini nga mga pulong sa Ginoo nga gipadaan ni St. John Evangelist, gilig-on niya ang mga Kristiyanos nga gipersecute, nga makalahutay sa ilahang nag-ungaw-ungaw sa kamatayon nga kinabuhi. Gihatagan ni San Juan sila sa comfort diha sa masulubon nila nga kahimtang. Sa niaging semana akong nahibaw-an nga adunay duha ka mga tao nga naghikog ug namatay gayon. Ang usa nahatagan ako sa pribilehiyo sa pag-drop by sa pag-offer o pag-ampo sa iyang lawas nga gitabunan. O kining mga igsuon nga nag-commit aning suicide, mao kini sila ang nalunod na sa lawom nila nga kaguol o frustration sa kinabuhi. Like nangita unta sila og comfort pero wala sila nakaplagan. Busa nakahukom sila nga tapuson na lang ang ilang kinabuhi. Ug nakalimadmad ako nga makatabang kita sa pag-undang nining dautan nga hitabo. Pinaagi sa paglihok proactively, meaning advance nato nga paglihok aron matabangan nato ang anaa sa kasub-anan. We have to comfort one another. Kinahanglan doon na tay time sa pagpangumusta, pagpaminaw, kung kumusta na ang atong isig kaingon diha sa iyahang mga kalisod. Like we could tell each other, igsuon, makasabot ko nga lisod gid kay nang imong kahimtang. Kung ako na daha lisod gyapon kayo nga akong kahimtang. Apan ato kining ihalad ngadto sa atong Ginoo. Ang Ginoo wala magpasalig kanato nga huhaon niya tanan nato mga problema. Apan nagpasalig siya nga dili ta nabiyaan sa atong mga pag-antos. So musalig ta nga sa katapusan mahalo na maplastar ra ang tanan. Alang kanako mangiso nagtuo ako nga mga gestures nato nga sama niini maghatag og paglaom sa mga nawad-an sa paglaom. Maghatag og kahayag sa mga ana-ana sa kangitngitan. Nagtago na sa kwarto sa kasalanan, sa depresyon sa ilang kahimtang. Ug sa atong paghimo niini, nakahimo kita sa spiritual work of mercy. Mga igsoon, the Lord Jesus has forgiven us. Kita usab magpasaylo. Siya maluluyon kanato, kita usab
magpadayag og kaluoy sa atong isig ka makasasala. Og sa atong paghawid nining duruha, pagbalanse niini, mao man ang meaningful nga pagsaulog nato nining piyesta sa Dios nung kaluoy. Isip pagtapos, akong hulaman ang mga final note gikan sa libro nga naghisgot mahitungod sa debosyon sa Divine Mercy. Nag-ingon dito, the devotion to the Divine Mercy becomes more meaningful when we perform works of mercy to others. These works complete our being witnesses to God's unfathomable mercy. Ang debosyon ngadto sa Dios nung kaluoy mamahimong makahuluganon kung kita maghimo sa mga buhat sa kaluoy ngadto sa atong isig kaingon. Kay kini nga mga buhat maoy maghingpit sa atong pagkasaksi sa dili matugkad nga Dios nung kaluoy. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.